ako mapugngan. Ako na ning ipahungaw ang tanan. Dili na nako makaya. Sa kasakit, sa akong kasing-kasing nga iyang gisamaran naghapdos na. Buhian na lang nako siya. Ako na lang putlon ang among gugma. Pero mera ko niyang pasakitan. Kani adto pulos kalipay karon pulos na lang kagulanan. Kasakit sa akong dughan giantos. Kapila ko sigig hangyo. Wa ko paminawa karon di na ko mamugos. Di na nako maagwanta ang kasakit. Ang akong kasing-kasing daw sama sa giipit. Nagtuo ko nga ako ra ang iyang gihigugma. Tikra ang tanan haron iyang makuha ang iyang gusto diri sa ako. Sigig agas ang akong luha. Hangtod nga nahubsan. Karon nga wa na ko'y luha, pero may nalang maghuot ang akong dughan. Maayo lang siya sa una. Kay mag-uban gani ming duha magsigil lang mig katawa. Karon iya na lang kong gikatawan. Kay nalipay siya nga ako nasakitan. Pagkaluoy ko. Nagtuokog ako. Nagtuor ako. Di na ta. Sige nanay, audio mga pinalangga. Ganihan, nawala gyud pastilan. Nawala ang atong audio kaganihan mga higala. Mga pinalangga, ambot nga nun ni ay, mura man tag-abaton ani usahay.
siya. Ako ra siyang gibinuangan. Haron lang gyud. Nga ang iyang kaugalingong kalipay matuman. Pagkaway po angod. Di ra ba mo angkon bisag ibagnod pang simod? Oh. Sige, shoutout ni Ma'am Vivian Aquino. Oh, nalimot naman kung saan pagbalak mga pinalangga. Dali kayo kung malimot ba? Awa karon o nalimot na ko. Pero tirig yung dalian ako malimot mga pinalangga. Pero niya, ang tod karon wa pag ko kalimot. Ma'am Win Gumanad, shout out ni mo diha Ma'am Win. Kaya siya pa'y naglantaw diha karon. Sang di ko kalimot niya kay gihikog mamanggod na ako gyud. Nagtinarong baya ko tang siya lang mapagid matarong. Tang nasakitan ko sa una pero naayo raman. Ang akong gibuhat nangita ra kog lain ako dayon siya giilisan. Para doon na napoy laing magapuhap sa akong dughan mutrapos akong mga luha. Mao ba? Shout out ni Ma'am Vibs F. Samiliano, Arnil Songkatan, shout out from Osamis Wellness Park, Asinso, Osamis City. Shout out po taga Osamis. Ma'am Vivian Aquino, shout out. Kunya naapay daghan diha mga pinalangga. Ni Bruce Lee Duran dahil shout out ang diri Sibulan. Oh, shout out sa mga taga Sibulan. Ayaw kaguol kong biyaan ka. Pasagdi siya. Moabot ang panahon nga ang tanan iyang pagkamahayan. Inigabot sa panahon nga siya na po'y biyaan. Lahi mahigugma ang tigulang. Ipanggaon gyud ka. Bisan sila tigulang na. Magkalisod taguan pa ka. Basin makakita kaglain o niya biyaan siya. Oh, mga pinalangga, salamat kayo ha sa mga naglantaw karon. O niya mga pinalangga sa tanan nga mga taga Balamban, Cebu, mga taga Toledo, pwede ra bang gihapon ninyo mapalit itong produkto.
mga higala. Ma'am Lydia Camposo Sardido, shout out. O shout out sa baga pinalangga ni Ma'am Win Gumanad. Oh no. Dos. Dili ka masakitan sa gugma kung ang imong pilion. Kadtong tao nga higugmaon ka. Masakitan ka kung ang imong mapilian. Ikaw ray nahigugma. Mauna nga kong mahigugma ta. Ato gyud pilion. Kadtog yung tao nga nahigugma sab sa ato. Uha na'y masakitan. Uha na'y magising dughan. Uha na'y mata magluha. Uha na'y maghilak mga pinalangga. Ma'am Cecilia Rochelle Lubitania, mayong gabi. Ma'am Arlinda, mayong gabi, ma'am. Shout out ninyo mga taga Cagayan de Oro. O gaon niya mga pinalanggas tanan, Ma'am Vivian Aquino. Salamat kaayo, ha? Ma'am Belinda Homicilio, oy, welcome back, ma'am. Kumusta naman ka, ma'am? Ma'am Sonia Castellon, mayong mayong gabi. Kisa may mo request og balak di be. Oh, dugo na lang mo gawa din aluha. Ma'am Angelita Bernardas. Sige mga kahigalaan, no? Salamat sa inyong pag-share mga higala. Oh, mga dinagji ko kabalo mo balak basag saon. Katubang balak na ko sa una ba nga kuan katong naagi ko'y balak ato nga kuan. Katong dili ingon nga nindot kanang sakto-sakto ra sa ba.
naigugma. Alang kanimo. Maong di naka niya paminawon. Sagda na lang kaniya. Uha na ipaki. Kasalain. Salain na ang iyang pagbatik. Sige mga pinalangga, salamat kayo ninyo diyan. At ano nang gitistingan kung ganahan pa ba mo balak? Kaya pasig di na mo ganahan ba? Oh, mga pinalangga. Ma'am Loida, kanang kaan, maayong gabi Alas 5 pag live. Alas 5 lahi na nga program. Tama tayo program alas 5 sa radyo. Mga pinalangga. Oy ha, sa tanan nga mga taga Cagayan de Oro karong Pebrero 11 na ako diha. Ha? Kita-kits ta ninyo di as Cagayan de Oro. Salamat kaayo ninyong tanan mga pinalangga. God bless amping sa kanunay.